Matay. Paita yung kwarta. Sige ko pangitag trabaho. Wa sa'y nagpakuan. Eskwela sad ko. Ampa. Kit-kitil sad. Nya ang bulpit. Suyupon sa tantinta. Sao na lang sad. Moor din ni ang resulta. Di yun ko kasunod trabaho. Ini murah customer kena. Ako yung mag-sit-sitan, boss. Oh, ikaw. Ari ragot. Unsa man day, boss? Tuyo nimo. Tuyo, boss. Unsa man imong tuyo, boss? Kita mo guti ka ganina, murag nakagipangita ba? Naalagi ko dako lagi kayong problema, bay. Aw, problema? Unsa man imong problema, bay? Boss, tako di kay kong problema, boss. Kaya ang kwarta gamitonon kayo nako. Aw, sakto kayo, bay. Kung ito sinabutan eh, mga kwarta gid ani. Aw, maayo ka na, boss. Unsa man na, boss? Ari gud. Trabaho naman kanino? Aw, kana, boss. Oo, kana. Aw, sige. Mangita ra ka dito customer. Kwarta na yun. Ano si boss? Dali ra kuno ang kwarta ni. Uy, alas agad. Ito yung. Saman. Malak riwa ka na bubog ka. Una kay magdadagan din nun. Wala sa kuha na sa inom kay lahi pa niya akong racket. Usap din ang racket mo eh. Kani ba? Ano? Kani? Ay, dakuan man na giti po eh. Tingin ka ni. Aw, sa akong boss. Gisang na boss ni mo. Tayo na lang sigig pangutana sa akong boss. Kay, unsa man, mapalit ka na udi. Di sa kong palitan na, kay wapong kwarta. Sunod adlaw na lang. Tawagan lang yung ikaw. Sige, sunod adlaw ra mo ka ha. Adun ako. Asam ka ba dong? Abot ako sa barangay hulkat kay mo report ako. Mag-unsa man ka sa barangay hon? Duty ko. Mo duty. Na, wala man kay duty hon dito kay iputbol naman tika. Tarong kap. Kumsa na ako kap. Awa ka kay bawas mo sa. Nga. Iparubing tika. Nagupugubog nang ka ako yung pasinganlan nga ako'y puwata doon. Kabalo na kap. Nagimot ko lang. Mao na kay ipadutihon ka. Magupugubog mo magkagod. Silo ako kap. Kung nabuhat kap. Naon sawa man niyo. Tigay ko chance kap. Para makabalik sa trabaho kap. Sige. Tagaan ti kag line chance. Nako lang isangon si mo basit palpak na pud niya. Aw, dili na kap. Magtarong na likas ng trabaho kap. Kana isugo ni Muskuwa akong buhaton tanan. Wala. Ang pag-o karon nga nang punoy magsipsuyog puno dito sa sitio Habunoy. Mao na punay ko sangon si mo nga kinanglan imo nang rubingo na po dito. Kap. Ako nang buhaton yung sugo kap. Sige ha. Last chance na lang ako nimo. Sige kap. Oh, hello. Hello, Kitipay. Asam karon? Mupat ko to sa imong gidilis ko ah. Ang tabot na sa kolumna. Tawag lang ko na yung magbalik. Kung kisay mabot sa tuwa, huwag lang sa kolumna. Sige. Oh, adun ako. Yo Kitipay. Anak ko tiris kulong na Kitipay. Asa naman ka? Uwag. Tanaw na. Dahil na puy kwan. Sipan mo yung karama. Uy, Tip! May kinabagtan, di ka, Tip? Ano naman? May kumado, Tip, na palit dito sa illegal, Tip. Ha? Asa man? Dito sa... sa kulong na. Tara! Sige, Tip! Tara! Matay, murang na dyan yung kiabutan. Oh, hindi na ka din nagawa sa kuha. Sus, saan naman?
Chip, ang Chip. Ato, Chip. Amat yun. Salamat sa akin. Ops. Dahal ba dito? Ganun ba ko? Huwag yung pisalig sa imo, ha? Katugi parobing tika, karoon na po. Ilit ka na po ni imong trabaho po. Sorry kap, mawala na ko kap. Ops. Ops! Anong kailangan